Maayong adlaw sa tanan. Gusto lang ako i-share ang among kasinatian sa pagkandak namo og school physical inventory kauban sa among inventory team nga gipanguluhan sa among supply officer. Good. Ayan na. Sige, kaya na. Ay, sayo pa kayo, my God. Dili gyud lalim ang agianan. Tungod kay kinahanglan pa namo mulabang sa usa ka hanging bridge. Sa pagsugod, medyo kulba-kulba gyud tungod sa kahaylo ug kalayo. Pero tungod kay nagtinabangay mi ug nagdinasigay, nalampasan ra namo kini nga hagit. Kini nga kasinatian nagpahinumdum sa amua nga ang inventory dili lang kay trabaho nga i-check ang gamit ug supply sa eskwelahan, kundi usa-usab ka journey nga nagpakita sa importansya sa teamwork, commitment, ug serbisyo para sa mga estudyante ug mga magtutudlo sa kabukiran. Bisan pa man sa kalisod sa dalan, malipayon namo nga nahuman ang inventory kay kabalo mi nga kini usa ka pamaagi aron masiguro nga magamit ug maayo ang mga resources para sa kaayuhan sa tanang estudyante. Mao kini ang among gamay pero dakong kontribusyon alang sa edukasyon. Thank you, Lord. Oh, naman itong ginagay. Charis.